nakabantay mo duha ra kabuok nga klase nga tao sa kalibutan? That means walay middle ground. Walay middle ground, mga kaigsoonan. It's either you are good or you are evil. Naragida ng duha, mga kaigsoonan. Naragida ng duha. Huwag yun tayo maingon nga. Anara ko sa in-between, no. Walay in-between. Walay gray area. Walay silver. Either good or bad. Maurag yun siya, mga kaigsoonan. Duha lang yun ang pilihan. Unya, ang dangerous pag-inani, ang danger pag-inani, mga kaigsoonan. Pwede tamo ang kol nga nagservisyo ta sa Ginoo. Pwede na siya. Pwede na makita sa mga tao nga maayo ang tao. Pwede kayo na. Pero you are still under the influence. We are still under the influence of sin. Mutomo ana mga kaigsoonan. Do you believe that we can come here to church and yet deep inside we are still bad people? Do you believe that? Ako mo to ko ana. Oh. Now how do we know unsa na to pagkabalo nga naana dito sa maayo or naana ta sa dautan? Oh, unsa na to pagkabalo? I know you already know the answer, so mag-share ko ninyo story. Gana, magkuha ni mga story ba? Ang story, na ay isa ka group ng mga turista na nangadto sila sa Amazon Rainforest. Kabalo mo asa ng Amazon Rainforest? Oh, nangadto sila dito, nagkanang, tawag ni, nag-explore sila dito, nagsuroy sila dito, tanaw sila sa nature, tanaw sila sa rainforest, oh, nature lagi. Oh, nagtanaw sila dito. Di ba naman na dapat guide, no? Pero, in the middle of their trip, nawala sila, nawala ilang guide. Na-stray sila sa path. Oh, unya, nawala sila. Unya, sila ang pag-awala, gidakop sila sa mga kanibal. Kailan mo sa mga kanibal, no? Oh, mga unog tao, no? Sa nilang mga nao? Scary face ko, no? Ang mga lawas nila, kay painted ko, no? Ako na yung tawanin. Pintalan ba ang lawas? Unya, ang sanina kay mura sila mga tarsan. Nana, kay mga ang lagi tao lagi. So, wala na ano sa... Wala na ipagtaraw sila ng kagalingon. Okay. Pagdakot nila sa mga turista, gida sila dito sa... Gida nila dito sa ilahang nga village. Giputang sila sa usang kadako nga cage. Usang kadako nga cage. Unya, pagka humanagbutan dito, ang mga kanibal ito, nag-prepare na sila. Kaya lutuo naman nila, mga tao. O, nag-prepare sila sa ilang dako kayo nga pot. Lutuanan. Unya, ilahan lang ano ilang mga knife. Kaya, ready na sila kay pang ano ko naman nila. Hindi na ito, i-detalya. Okay. So, ang mga turista, syempre, kung nata sa, kung makaano tayong sitwasyon na mahadlog na kayo ta, di pa, dira na ta, mag-ampo na ta. So, nag-ampo ang mga turista, nagkampo sila Ginoo, tabangin mi makatakas mi dire, somehow, some way, somebody please help. Oh. And then, while nangita sila og paagi nga maka-escape sila, dito sa mga tao, sa mga kanibal, naa sila nakita nga usa ka lalaki. Lahi siya gistura mga kaigsoonan, di ba ganiha atong gi-describe scary face niya, nakamurag tarsa ng porma, yung painted ang body, di ba mao nang kanibal. Pero gani siya malalaki, lahi siya purma. Naka-t-shirt, naka-jeans. Kunya naka-sapatos pag yun. So, civilized siya, malalaki. Karamihan kita, oh, pwede niya na itong kasturya. So, ilangang yung panuol. Ay, dili, doon, doon, dili. Ah, unsa may ato? Ingon na. Ikaw lahi lagi ka purma nila. Ikaw rin na lahi nila. Nga naman na. Yan siya. Iyon ang lalaki nga, ah, nakangadto ko sa city, syudad, no? Nakangadto ko sa city. Naka-eskwela ko dito. Uy, ganig, naka-eskwela. Makatabang niya na to. Oh, so, kabalo ka, ginan sa mga turista, so, kabalo ka, nga bad, muka unog tao. Dili na maayo, muka unog tao, no? So, imo ming tabangan. Oh, you need to help us. Iyon ko lang,
lalaki nga. Oh no! Dili, dili ta mo pwede tabangan. Mukhaong gihapon kong tao. Ha? Pagsure! How? Why? Di ba imong ka na nga to pag-school? Kanya di ba gigoblo na sa school nga ba't mukhaong magtaw? Ingon siya nga, ah, oo, nga to pag-school. Natunaan ako dito nga ma, dili pwede magkaon nga dili magkutsara o magtinidor. So, unya, pagkahuman nilang luto ninyo, magkutsara ko o magtinidor. Hala, nalipon. Tuan na. Kabalo siya nga sayop ang ilahang nga buhat, pero nagpadayon gihapon siya mga kaigsuunan. O, di ba? That's what we call rationalizing. Kung sa'y meaning nga ng rationalizing, akong gisearch, kasi ano ba? Ingon nga, to provide plausible but untrue reasons for conduct. What's the meaning, Anna? To give a seemingly acceptable reason for bad actions. Nagrason siya og lain. Imbis na kabalo siya kung unsay sakto, naghimo siya og lain nga rason para makapadayon siya sa iyang bad nga binuhatan. Sounds familiar? Sounds familiar, mga kaigsuonan? Tendency na nato as humans. Nga para makapadayon ta sa atong gusto, makapadayon ta sa atong nga mga binuhatan nga dili unta maayo, kay magrason tag atoa, bisag dili siya acceptable. So, mao na siya. A person daw ko, no? Maghimo kag panusot ba? Ingon diri o, a person who likes his comfortable life of sin will not change. Ah, let's rephrase that. A person who likes his comfortable life of sin will find it hard to change. Dili siya, dili, it's possible, pwede pa ka mag-change, pero lisod kaayo. Kay nakomportable naman ta sa atong kinabuhi nga sala. Sounds familiar din. dili ta mo pressure kaayo mga kaigsoonan. Pero mao gyud na siyang kamatuoran mga kaigsoonan. I'm sure na if we look back at our lives right now, maka-recall ta og mga kanang mga gagmay nato nga mga sipyat ba nga magana bisag dili maayo nga mag-games pagka Sabado. Ako rin man ang speaker. Dili na ko sa gawas, mag-games lang ko dili. Kay ano, pero naman ko sa simbahan. So okay lang. Hala, di man ako mao. Sayo pa ng gihapon. Oh, mga inana ba, mga ginagmay gagmay? He will make countless reasons to continue si sine. Halos ipahid na lang sila sa uban ng utang para ma-justify sila. O, oh, napoy times nga. Nga nung nag-ano man ka, nasya, gani, okay, nag-inana, ipasa na minun sa uban, kaya para lang dili matanaw ang atuwa nga sa'yo, maghimo taog, laing nga rason. Para lang, ma-justify ta sa atong nga, maot nga binuhatan. Unsay rason sa mga lalaki nga mababay? Unsay rason nila? Rason nila, dili naman sweet, uy, dili naman ni sweet. Oh, by the way, speaking of, my name is Sweet de la Serna, Minstrel Sweet de la Serna. Para makailapod mo na ako, no? Ganyan pa ako nag-storya din eh, pero dapat di introduce myself kay. Although, kapila na may kaanhi, pero first time man ako ata na nag-speak sa inyong atubangan. So, para kailan ba? Unsa gani ang rason sa mga mababay? Dili na sweet, wala na spark. Wala na may time for each other. Oh, wala na yung love. Wala na yung spark. Mauna dayon ang rason sa mga mambabay. Upisa ka mga babae nga mangitaglay po nga lalaki na panggaon, na ilove. No? Same gapon. Na dili naman sweet akong bana na ako. Dili naman po niya love. Mauna siya. How about sa students? Hello, kaway-kaway. Ah, dili man ko student ni eh. At bayan di ko naman. Ah. Ang students di mag-study kay gitamad.
tama, dinaay, di ganahan maminaw si teacher, kay maot patignaw ang mong teacher, boring kayo pagstorya mong teacher. Or kaha, nakoy sakit, di ko kaadto sa eskwelahan, or kaha, wakoy kwarta, di ko eskwela. Oh. How about kani? Pinaka-common, nari sa pinaka-common. Karon, atong sitwasyon karon, naata sa simbahan, unsay rason sa ubang tao, nga nung dili sila musulod or dili sila muadpong simbahan. Oh. Layo ang simbahan. Di ko muadpong church kay layo. Oh. Or kaha, busy ka ayaw ko, di ko muadpong kay kapoy ka ayaw ko, stress ka ayaw ko this week, so dili ko muadpong simbahan, matuog sa ko. Or ka kani, na di ko musulod simbahan ko, na ako mga kontra dito sa soul, na ako mga sa akong mga kaaway na sa sud simbahan. Or katong ganihan ako nga ano, katong mas ganahan, mas anuhan ko, mag-games na lang ko sa gawas. Uy, dito lang sa gawas, kaya para di ko makita kayo ba? Oh. Or kaha, kanang buha to sa simbahan tuod, pero ang rason is like this. Mwanto ta sa church kay naabayan ako basit na ikasturya nga ito nga ato mga kaubay pito sa simbahan kay nabay pa kung issue ro na ning gawa sala para makabalo po taong sa ilaha nga maki-chismis. Oh, tura. So, mao na siya. Or kani? Kani ang murag pinaka-worst sa tanan nga rason na akong napatian. Dili ko nung usod sa simbahan kay ang mga nasa usod sa simbahan, mga kaigsunan, mga quote-unquote holiness na kaayo. Ako balikon ha, di na musod sa simbahan or di na magmulikod sa sud sa simbahan kay holiness na kaayo mga nasa sud sa simbahan. Kisa yung kabatiran ng rason. Dilita kaayo dilita kaayo magdasig kay huli na ta kaayo sa ano na ta lapas ang langit. Di mga ganita. Bisag unsa siguro ang itong paningkamot, no? Di itakabot sa langit na level. Bisag unsaon. Ang importante lang is naningkamot ta ba? Nga makaabot ta. Usa na ana ang pagsimba. Kaya naaman diha sa simbahan ang madasig ta. Kauban sa ato nga mga brethren. Diba? Kung ang tao mag-inusara, madasig ba na? Madasig ba na? Nawa siya kauban? Dili, oy, imposible na. Kay wala kay mabuhat nga ikaw ra usa. Kinahanglan nato og na atay kauban. Sumaw na siya mga kaigsoonan. Kaning mga palusot nato pinapaagi ra ni Satan. Ato mga palusot paagi ra ni Satan para magpadayon lang paghihapon. Maghimo mo lang tao, atong kaugalingon nga rason, okay na. Mao na siya. Padayon lang ta, kay diri man ta komportable, mao man ni akong gusto. Nya sometimes may mga kaigsoonan ng atong gusto, di ba yan makamaayo na to. No? Oh. Nepoy, kung naana ta sa kanang kalisod kaayo, oh, mag-sorry ta sa Ginoo, sorry kayo Ginoo nga nabuhat ni ako. Pero nabuhat ra man ni ako tungod kay aboy, natona, nagrason na pod. Di gihapon maayo. Kay nagrason man gihapon, maghimo mag-excuse nganong nabuhat man ni ako. Dili gihapon maayo mga kaigsoonan. Ang question, nara. Ang pangutana, naabay, oh, ako English ta. Is there a good reason to do evil? Ako gibisaya. Di ba ako kabalo magwaray? Ako na lang gibisaya. Naabay maayo nga rason para makabuhat tagdautan? Na ba? Maybe, daghan. Ang kakuyaw kung mutubag tag-o. Makura. Ang good person bisag lisod. Basta buutan. Kung maayo ka nga tao mga kaigsoonan, kung maayo ta, bisag unsa ka lisod nang
ipabuhat sa Ginoo nimo bisag unsa kalisod mo talikod sa imong asala. Mubuhat gyud gihapon ka sa sakto. Bisag unsa kalisod, inana ang good person mga kaisunan. Mao nay buhat sa good person. Ha? Magbuhat gihapon sa sakto bisag daog-daogon na ka, bisag na awayon na ka, bisag na tamak-tamakan na ka sa ubang tao, bisag siraan ka sa ubang na tao, magbuhat gihapon ka sa sakto. The greatest example, as our conclusion, the greatest example of this mga kaigsoonan is syempre si Jesus. Gipakita gyud ni Jesus mga kaigsoonan, pasalamat ta nga ninanhi gyud ang Ginoo sa earth para ipakita niya sa ato kung unsa ang ato nga i-expect, no? Kay bisag naa na ta sa sakto, bisag nagtuo ta nga naa ta nagsunod ta sa mga balaod sa Ginoo. Kay bisag musunod ta sa mga balaod sa Ginoo, taysa, nawa akong punto. Okay. Si Jesus, gipakita yun niyang example. Ning anhi yun sa kalibutan. He is our blueprint. Siya ang nag... Siya ang nagpakita sa atoa kung unsaon na itong pagkinabuhi diri sa kalibutan. Siguro kung wala ang Ginoo, dili na ito siya maset as example. Dili na ito mag-conclude nga, oo, dapat magpinuutan ta. Kay buutan ko lang Ginoo. Kay hinungdong mo sa, mo niya ginigpag, nagpakaon siya sa, ano, dito sa Mount, asa to? O basta nagpakaon siya dito, Carmel's Mountain. O. Si Jesus, ningabot sa time nga, sa tuwag sa iya nga, sige siya pakita o maayo dito sa mga katawan. Sige siya spread sa gospel, sige siya share sa love sa ato ang Ginoo. Gitreaten siya sa mga Romans ka, muhunong. Hunong kay amo kang dakpon o patyon. Pero, bisag sa mga threat kay nana, bisag iya na mismo kinabuhi ang natreaten mga kaigsoonan. Ning adto gihapon siya sa church. Ning adto gihapon siya sa temple, ning adto gihapon siya sa synagogue para makig halubilo sa mga tao, maka-share sa mensahe sa iyaha nga amahan. Nya kita hay nataana nagrason-rason. Mo may kakuyaw diha. Jesus had a commitment. He promised that he would always be connected to God, that he would always come to church, that he would put God first above everything else. Kay nang duminong ko sa akong lula, mama ni mama, si Lola Linda, ang iyahang, murag, tawag gani, kanang iyahang, motto, life motto niya, put God first and you will never be last. Since I heard that, nahimo po na nga ko nga, murag moto po. Nindot siya ng moto mga kaigsoonan. Kung ibutang na to ang Ginoo, pinakauna sa ato ang kinabuhi. Kung maghatag ta, mag-commit lang ta sa atong kaugalingon diha sa iyaha, then dili gyud ta pasabdan sa Ginoo. So, hinumduman na to mga kaigsoonan. Balik ta sa atong memory verse, no? We will appear before the judgment seat of Christ. And tanan na ito nga binuhatan, maayuman or dautan, atong nang atubangon. Let's look back a little bit daw. Ato lang i-tanag-evaluate ang ato nga life. May kangilingig, no? Ako gingilingig ko. Balikan sa Ginoo. Ipakita sa Ginoo, tanan na ito nga binuhatan. Magsigib ito, imagine ano mga kaigsoonan. Kukuyaw, ano? Murag, giluhog po sa akong self. Murag na-ashamed po sa akong self nga. Tanaw na po nga po ang kinabuhi sa una. Ang akong mga naagian na nag-choose po magbuhat o bad, bisag kabalo po sa sakto. Murag, kuyaw ka ayo. Murag, maulaw ta. Pero maabot na nga mong panahon mga kaigsoonan. I-judge ta kung maayo or dautan ang ato nga pinuhatan. So mga kaigsoonan, kabalo naman ta, unsay sakto, unsay dili. Nga nung magduha-duha pa man ta. Sa ato nga lesson, no? Kanang,
si Esau, bisag dako kayo ang sala ni Jacob niya, he still chose to forgive Jacob. He chose to forgive his brother. So why can't we? Why can't we do it? Kita mismo. Dili na tawag-duha-duha mga kaigsunan. Sumampa sa atong angko, atong balikon ha? Bad people make excuses, but good people make commitments. Dili na tamag rason-rason. Dili na tamag himo o excuse para magbuhat og dautan mga kaigsunan. Kapalo naman tamtay, unsay sakto, sundo na itong mga sugo sa Ginoo o magpadayon ta. Bisag unsa pa'y mahitabo, bisag unsa pa'y atong maagian, magpadayon gihapon ta og serve sa Ginoo. Sa amo ang pamilya, daghan kayo nagnaagian. Nagtuo lang siguro ang uban nga kanang sayo ang amuha kinabuhi. Pero dili siya. Kay the more nga mo duol ta sa Ginoo, the more nga mo gudas-das kita sa Ginoo ba? The more na tagaan ta o the more nga tagaan ta ni Satan og mga problema. Pero sa kapil, bisag pa sa unsa pa among giagian ka lang, padayon lang gihapon ta serve sa Ginoo. I know I'm not familiar with all of you, but if you look back at your life, you can really say nga, God has been good to me. God has been very good. So why will we make excuses to serve Him? Let's serve Him now. Kung unsa ni ato nasuguran karon na maayo nga kinabuhi, dili na ta mubalik sa atong mga bad na binuhatan sa una. Kung unsa ta karon, kung bad ta, mag-good na ta. Ya kung good ta, magpadayo na ta. Diretso na siya. Para pagbalik sa Ginoo, malipay kayo siya na mag-welcome sa ato ha, nga to sa heaven. Hinaot nga, kaninga gamay nga mensahe, makapadasig sa ato ang magpadayon ng serve sa Ginoo. Unya atong i-commit atong selves karon na andam ta nga mo serve sa Ginoo. Mind-blowing. Amen. Amen.